Santo Tomas Bikit. Talagsaon kadto nga buntag sa palasyo ni Hari Henry II. Lahi sa mga buntag uban nga nanglabay. Sa wala pa ang kadlawon ni adtong buntaga, kahibugan kayo ang mga bihi-bihi sa mga kabayo sa kamaligkaira ni ini. Tunog kayo kining nadungog ni Hari Henry sa englawak. Ang kagil-a sa mga kabayo tilimad-on kini sa hari. Usa kuno kini ka maayong panahon ipangayam sa kalasangan. Busa sayo ni anang buntaga nangayam siya. Og tuod man ang kalasangan gikamunan lamang sa nipis kaayong gabon sa kabuntagon, lahi sa nangagi. Og kini nagtug-an sa kinayahan nga maayong panahon alang sa mga mangangayam. Ang bisyo ni Hari Henry mao ang pagpangayam. Og si Tomas isip suod niyang higala mao kanunay iyang kauban sa pangayaman. Si Tomas napulo og 2 ka tuig ang kagulangon labaw kang Hari Henry. Busa may pagsalig kayo si Hari Henry kaniya. Wala siya pagduha-duha sa katarong ni Tomas. Busa sama ang duruha og managsuon, suod kayo. Ang ilang hunahuna managsama, ingon man ang ilang pagpanglihok-lihok, makugihon sa ilang trabaho og kakuhan sa pagpalambo sa gingharian. Si Tomas gihugon-hugunan ni Hari Henry nga tudloon nga obispo sa Canterbury, agig hulip sa namatay nga obispo Teobaldo. Apan labaw sa tanan, ang nagpaliw sa tingkoy sa hari nganong tudloon niya si Tomas, mao kay buot sa hari mabugbog ang tibok tinubdan sa panalipi sa tibok diocese o sa mga monasteryo. Aron ni ana, ang iyang palasyo ilhon sa tanan nga labaw sa simbahan. Ang pagkatudloon niya ni Tomas sa maong katungdanan mutukma sa plano laraw sa maong hari. Si Tomas usa ka inila sa katawhan, matarong dungganon sa mata sa katilingban. Dili siya sentro sa kalibutan. Gani ang mga sukwahi nga mga lihok ug law-ay nga mga pulong kaaway ni Tomas. Pahamtangan niya og silot kadto mamatud-an nga sayop sa maong salaod. Lantip siya og salabutan. Maalamon, dili madali-dalion. Og siya gipaabot nga labing maayo nga obispo unya sa Canterbury kung maabot na ang panahon nga siya tudloon. Samtang nagkuyog ang duruha, si Henry og Tomas pauli nagikan sa pangayam. Gisangpit sa hari si Tomas nga nagkanayon. Tomas, bot ko nga ikaw ang bagong obispo sa Canterbury. Nahilurat niini ang mga mata ni Tomas, gipunting ngadto sa hari, og dayon niyang tikang sa montura. Gilayon mitubag si Tomas sa usa ka balibad, kay di ay nasayad si Tomas sa laraw og tuyo sa hari. Og sopak siya sa laraw sa hari batok sa simbahan. Gilatigod dayon ni Tomas ang 10 sa kabayo og nagpaturatoy og padagan sa walay lingi-lingi pauli sa panimalay. Apan si Hari Henry gamhanan kayo. Si Tomas walay nahimo, gipugos siya, gipadawat gayud ang maong katungdanan, og sa tuig 1162, giordinahan si Tomas nga obispo. Unya wala madugay, gihimo siya nga arsobispo sa Canterbury aron paglampo sa laraw sa hari. Tapos siya gitudlo, naglig-on siya sa espirituhanong kinabuhi. Nagbuhat siya mga sakripisyo, pinitinsya, puasa, retiro, pamalandong, pagampo o uban pa. Nagbuhat usab siya og mga buhat sa kaluoy. Gani mataghapon atwa siya sa mga kabus og timawa, nagatiman sa ilang pagkaon o usab giatiman ang uban pang pangkinahanglan sa panimalay. Unya mebot ang panagbangi ni Tomas og Hari Henry. Apan kini gipaabot ni Tomas nga moabot. Si Hari Henry nagpakita og makusganong lakang pagbugbog sa panalapi sa simbahan ubos ang jurisdiction. Apan si Tomas makusganong misupak niini, nanuyo ang hari o gipagukod si Tomas. Gipugos siya pagpabayad og buhis uban ang multa. Gipatubang siya sa hukmanan. Ang dakong pundok sa katawhan nagtapok pagtambong sa husay. Apan si Tomas wala musupot sa maong husay. Hinuon milaya siya. Mitabok siya sa silangga sa English Channel og midunggo sa Fransya.
Unya milahos siya sa Roma, nangayo og permiso sa Santo Papa nga manaog siya sa pagka-arsobispo sa Canterbury. Apan ang Papa wala mo tugot kaniya. Ayaw pagbiya, magpabilin ikaw sa imong pwesto, panalipdi ang katungod og hiya sa simbahan. Naligon, nainit, nabuhi ang galamhan ni Arsobispo Tomas Becket. Ang pulong sa Santo Papa, nakahatag na kaisog og kinabuhi. Busa mibalik siya sa Inglaterra. Apan sa makadyot didto una siya puyo, ipon sa mga monghi sa Fransya. Nagpalabay sa panahon. Una siya motabok sa Silanga. Ang Hari Henry, nagkayo-kayo ang kalagot niini, yang giagaw ang tanang kabtangan ni Arsobispo Tomas, og ang mga igsuong o kaparentihan ni Arsobispo Tomas, yang gihikling o gitahin ngadto sa layo nga dapit. Ang mga monghi sa Fransya, din atwa si Arsobispo Tomas mo ipon og puyo kanila, gihulga sa hari nga pagalutuson. Kini nga kagubot bilungtad og unom ka tuig. Unya may pasis ang gihimo tali ni Hari Henry og ni Arsobispo Tomas Becket. Hinuon walay lagda ni kasabutan ang ilang gitiman-an, og niini mitabok si Arsobispo Tomas sa Silanga, balik sa Canterbury sa Londres. Ang mga panon sa karniro nga dugay nang nabiyaan ni Arsobispo Tomas nang gibakho og nagdangoy-ngoy sa kalipay sa iyang pagbalik. Ang kalipay nga hilabihan tungod sa dugay pagkatahin sa ilang arsobispo, layo kanila sulod sa unom ka tuig ang gidugayon. Duha lang ka semana tapos nahibalik si Arsobispo Tomas, ang pasis naguba. Kay nakadawat og taho ang hari nga si Tomas, supak lang gihapon sa laraw og kabubuton sa hari. Og niini gilayon misilaob na usab ang kalayo sa hari. Unya tulo ka sundalo nanuktok sa pultahan sa katedral. Misugo ang arsobispo sa iyang sakristan pag-abli sa pultahan. Diha-diha dayon, giluba sa mga sundalo si Arsobispo Tomas. Niini natuman ang pagbuot sa hari. Mainiton si Arsobispo Tomas sa pagsunod sa balaod sa Dios. Mao kini ang iyang inspirasyon nga nagdilaab siyang kasing-kasing, ang pag-alagad sa simbahan sa tumang kamatinud-anon. Tulo lamang ka tuig human siyang kamatayon, gikanonisar siya dayon sa Roma, isip santos sa atong simbahang Katoliko.